Abtik sa animal. Uy, Dindin, unsa man ka diyan, dagan-dagan man ka. Gigukod ko, putsukan pa. Ayo, ayo, Liam eh. Ay, kulbaa, gila na mamisita sa tong balay sa tong kraso eh. Ah, bahala na eh. Basta kay birada ra din. Alahoy, Dindin, nasaag lagi ka dere. Lagi, magluya mo ko sa balay god, sigara ko gunahuna dire. Oy, ngano man na din? Basig nakagibati, ipa-check up na. Mogay ni anhi ko dire no, kay para maulian ko. Samot daron nga nakakita ko nimo. Asos, murag kalitura ra gyud ka din. Sus, Ginoo ko na lang gyud, gupaha gyud nimo. Char. Manglaag dito, Liam eh, okay. Dito sa dakong kahoy kay bugnaw kayo. Sige, tara. Sige gyud ate, biga-biga gyud. Tumbong gyud ta mong papa ba. Sige uban-uban ang Dindin, perti baya ng buguya. Kaka ra man kalin, ganahan ba ako sa iya kay buutan kaayo. Ayaw jud patagatag atog balay din ha kay basig masakpan jud ang papa. Ah, isog di kayo ang papa, Liam eh. Ilhan man. Nganong ilhan man din? Ilhan kasi mumanghod oh. Malita kay makasipat sa kuha. Murag imong papa ug mama, perti isuga. Init lagi imong dugo sa kualin. Naunsa day ka, humunta kay labti. Si Liam eh, man akong gianhi. Di man ko ganahan nimo kay perti kang buguya. Dili man nabugoy si Dindin. Si Liam eh, ra gyud ay nakaila sa kuha. Maunggaan ra kay akong loob sa iya ha. Ni, sure oy. Sige, biga-biga jud ate, paatik jud ana. Di man ko kabalong mangatik. Mingsulti ram ko sinuod. Di ba, Liam eh, no? Bitaw din no, na feel jud nako din ba nga buutan kay ka sa kuha. Sunod mong laag ti Liam eh. Ayag dalay manghod ha. Ngi, muuban jud ko. Ako salig nimo, Dindin. Salig may si Liam eh sa kuha. Safety lagi na siya sa kuha. Bitaw lin. Ang hilom ni ate, kiat-kiat pud ka. Daan ko palagi. Naag ni planos din sa kumanghod. Sumbong tag kang papa karon. Impas gyud kang papa ron. Pastilan ni mo Tonyong, wa ta ka pasa di pug ka muli. Wala ra man gud to, istorya-istorya ra man gud me. Kung magistorya magholding has na imong mare. Hapit man kumahayang mo tong nagunitan ko niya. Ganahan pud ka. Wala oy ta. Pa, ma, matay si Liam dito ba? Naikistro ni lalaki. Ha? Tara, maabtan pa nato to karon. Hala! Naa na jud si mama ug papa. Hala, Hala. Kaabtik sa animal. Abtik pa sa manatad. Naman mo diri, Liam eh. Impas gyud ni ron. Kinsa may kauban dai ninyo dire? Kami raman pa. Uy, Dindin, unsa man ka diyan, dagan-dagan man ka. Gigukod ko, putsukan pa.